Alright, recording 3, 2, 1. Yo. Yo, what is up ninyo diha? It's your boy, Juboy. Back again with another episode of A Life of a Bi podcast where we chop it up. We have amazing conversations with bold, authentic, artistic na mga individuals. Akong gi-insert ang artistic ana because ato ang guest karon usa sa pinaka grabe na mga artist diri sa Cebu. Academic pa gyud. So gamayng mga credentials sa ato ang guest karon is kuan na gud program head ra gud siya sa Southwestern sa Fine Arts. So siya may gahimo sa program dito sa Fine Arts. So mga taga Southway mo ni ang naghimo sa inyong curriculum. And of course we're gonna talk about he's a part of owner, one of the co-owners of White Brick and Making Space diri sa Mango Square Mall. So if you guys have been here before sa 4th floor, kung namoy mga makita ng mga art ng mga kapi-kapi ng mga studio, ilahan na niya. Of course, we're gonna talk a little bit more about his history. He started a clothing line and we're one of the kanang kumbaga batchmate mi sa banda-banda ba. So Sonic Boom days. And without further ado, we got Mr. Jude in the building. Yo, what's up everyone? Musta Jude? I'm good. Thanks for having me, man. Oh, kaayo. Salamat kayo. Kalimot sad ko so usas mga credentials sa niya master. Bitaw maato na storyan kay nilarga ka og London last year, right? Yeah, For how many years was that? 1 year to siya. 1 year jud to siya na program. 1 year gid siya nga program. But Unsa man to na unsa man? unsa master of unsa man to? Kuan siya, Master of Fine Arts. Niya nag-focus siya in arts and humanities. Arts and Humanities. Sa mga naminaw ron na wala pa kayo ana na world, unsa man siya more into ang arts and humanities? Kuan siya mura siya fine arts gyapon siya, but it's a interdisciplinary siya nga practice. So dito sa RCA, sa Royal of College of Arts, Royal Royal. College of Arts. Okay. sa Royal College of Arts kay ang interdisciplinary murag kana gani siya murag what's it gipugos, but it's embraced na siya nga na concept of being an artist ba. So interdisciplinary. So lain-lain ng mga disciplines. Like is there a specific discipline na inyong gina tackle or kay wa mo ko kibawa na world sa masteral ko kay kanang wa mo ko ka graduate college kay so usama di ba graduate ka fine arts which is na graduate ka sa San Carlos. San Carlos, yeah. So inig mag-masteral ka na nya interdisciplinary pa jud. Ang akong una so unsa man mental mo dito mag photography nya interdisciplinary biya na or unsa man jud ang specific na ang imong na learn at least in general like summarize lang nimo in that 1 year. Okay. So kuan lang gamay lang na background kay before everything else, before ko na kanina sa White Brick however, ang ako ang focus gid is photography gid. Ay, of course, yeah. Mo gid akong arts practice, photography. And then kanang interdisciplinary na concept is adto nimo sa kanang nga program, kuyog kag lain-lain na mga artist nga lain-lain po sila discipline. Gets. Oh, Okay. so naay musician, naay curator, naay writer, naay painter, sculptor, photographer. But gibutang mo didto, mura mo kanang mag-mix mo and then mag-collaborate mo and then mo learn mo from each other. So pag sud na ko didto masteral, ang ako ang ma-offer is of course photography ra gid. Kay mo man akong expertise. And yeah, na gamayng video production, film production, and then gamay nga community something kay naman ta dali sa White Brick. But generally, ako ma-offer is photography ra gid. Yeah, pag sud na ko didto, mas daghan na nung kong na-learn. Kay nakatuon ako about pigment na painting,
katon ako ceramic, katon ako jewelry, katon ako suwat, katon ako curate. So kana siya nga mga butang, ako na siyang gi-absorb. And sila po ako mga classmate, Na-observe na, mo. na-absorb po nila ang unsa mong na-offer. And then paggawas na mo sa RCA, mura na mig kana ganing graduate me with an interdisciplinary kana ganing murag practice na. So out of all ng mga art na imong na tackle dito, out of all the artists na imong na meet dito, unsa man ang imong na take away when you got back home here na Lagrobia to na naaday similarities tanan kanang makaana jud ka ba na kanang sa bisag unsa pa na mga disciplines na of art na radyoy one na kanang principle kumbaga unsa man imong Ang pinaka na take gid nako dito, na learn gid nako dito is ang curatorial gid. curate unsa na siyang curatorial kanang para nako no curate kay magpili-pili or unsa man ako mo curate ako musician mo curate ko playlist or ikaw unsa man usa na siya sa attributes of a curator na mopili. But the main usa sa mga main pod na kanang behavior and attributes sa curator is to do research, to manage, and mura siya to somehow make sense of things ba. So mura siya na ba kay for example if you are kanang curator ka for kanang museums. So ang imong buhaton is mag-research jud ka, history, archives, imo na siyang ipang-collect and imo na siyang i-present in a comprehensible way for ordinary people to understand the history of, let's say, dinosaurs or the history of arts. So mo na siya mong role. And as a contemporary artist, ang imong role sa curator is imong tuhugon tanan interdisciplinary na mga artist na say mag-exhibit ta, musician ka, and then photographer ko. Mabutang tag one exhibition. So ang role sa curator is yan ang ipa-make sense. Dili bullshit but it makes sense niya ang imong arts practice o akong arts practice, and then we do research and then kuan siya. I-present siya nga naa siya narrative. I-present siya nga naa siya context. So muna siya akong pinaka-nakuha nga na take away because sa ako ara ni nga kung mag-exhibit diri like mag-arts ko diri mostly di man gud kabaw sa ato ang exhibition about. But with the curator mo work ka with the curator mo na sila nga or inanion lang nato ang imuhang exhibition, inani atong context sa imong exhibition kay mo relate siya sa imong personal life, mo relate siya sa imong history, mo relate siya sa imong culture, and then inag-exhibit ninyo mo make sense na siya. So na siya kumbaga na siya unod ba. So mo ang nakuha gid nako nga bisan unsa pa din na imong discipline as an artist, if wala kay curator di gid siya make sense. But if na kay curator, I guess it helps na mas mabutangan og context ng imong work. Na ba ka na kanang art exhibit ba na panilitan picture? Nya na headphone sa ubos, nya maminaw din ka na vibe. Na ba na? Naidaghan. No. Kay contemporary arts job didto sa akong nakitaan kay bisan unsa gid imong pwede mabuhat. No. Bisan unsa gid kato imong gi-mention. Next na siya. Na kanang the way na create to or na create to na art kay mag-collaborate ta ikaw, photographer, ako music producer, magpakita ka na og picture nya kanang mo kuan jud siya og emotion ba mo unsay tawag term evoke or kanang ma-feel yun mo ba niya ako din na i-feel na emotion ako na i-translate sa unsa art na ako. Pwede jud kayo. No, pwede ka na no. Pwede jud kayo like kana pwede sad bali na nakay kanta niya mag-take og photographs kung unsa akong na-feel nga emotion sa imong kanta. So inana siya niya nindot siya kung na-curator kay mo man na siya mo piece together. Kung kita-kita ra murag mabuhat man siya but it will take time. At least naanay ang curator mura na siya ganang kibaw na siya gamay sa
rules, kumbaga dili sad sa rules pero kanang Murag mga boundaries ba na kung masobrahan ka na dili na siya ma-comprehend sa mga tao ana. Usa sad na siya. No. Usa pod is kuan siya. Fresh perspective siya ba? Mm. Kay neutral man siya. So like si Job, musician siya, si Jude kay photographer siya. Yan siya mo na siya nga mas nindot ni siya nga inanion nato kay mo niya akong pananaw as an audience. So more siya nga na ba. So ang curator mura siya mo manage sa whole exhibition, sa whole libro. So mura siya kind of like a producer or director ba. Kung salida pa na siya or if event na siya kay producer siya or director gyapon o libro na siya kay editor. Okay, it makes sense kay usahay kung immerse ta maayo sa ato ang own art, di na kasabot ang uban. At least kang curator, at least mo na mo bridge gani na. Kana siya. Kaayo. So, Lingaw siya. And then mo na siya akong nakuha kay mugid akong na-learn. Mugid ang akong gi-learn. Kay ako ganahan ko nga dalhon ako siya diri sa Cebu ba nga. At least naa naman siguro yung mga curator ko diri but sa ako in contemporary practice mas ganahan ko nga mo practice ko ana diri as a curator in terms of contemporary arts lang. And na-apply na nimo sa imong program head na program sa Southwest. Nagsugod na meron. Nagsugod na mo. So bahog siya nga ang amo ang program kay gi-build gid siya nga mo develop gid siya sa artist in terms of unsay lang perspective sa practice, makasuway-suway sila og lain-lain na discipline. Na mo ang style karon. Na di ra siya puros I mean academic yapon kay naman of course naman tay Ched. Thank you Ched. Exist man na siya. Sunod gyapon ta sila hang rules. But naman gyapon tay murag term na kanang murag freedom na mo explore sa giyon sa to pag-deliver ang kurso. So kani medyo kuan kani siya na topic as an art kanang at especially sa art. No? Ikaw program head man jud ka. Giapil na nimo ang AI. Taya na yung topic ko. Well, sa pagkakaroon, wala sa nako siya. Murag ka nang patay mali lang ba nga. If mo gamit mo AI, di man sa jud ko makabaw if gamit kag AI. But imo rang gi-cheat imo na konsensya. Imo rang konsensya. But to be honest, dili man jud ko purely against AI. Kay tools man siya sa ato ang sa pag as humans as ni-develop ta sa society, tools man siya. But heavily dependent on it like naman si mga estudyante nga biskin simple quiz i-chat GPT pag yun. Sometimes gamita sa nimong utok kay it's important na nasa dang involvement sa human mind ba. Dili lang puros AI. So but wala na nako gi-appeal sa curriculum ang reliance to AI. So murag like it's a topic na dili ko ganahan mo talk about especially if during lectures or murag sensitive kay siya in a way na I don't want na ma-open up na siya and then mo influence ko sa mga bata ba nga. Ako magamit ko AI na. Mo na sila si sir gani gamit AI so pwede mo gamit AI so murag dili kay ko openly mo say na magamit man ko AI. Pero dapat kibaw mo sa mga terminologies good ana ba. So kung naay mga AI pero na may batik gyapon na AI og naay mga nindot sit kay na AI nya ang katong mga nindot na mga na AI let's say for example kanang mga film na mga 10 second or 20 second na mga clips. Kung first year college baka sa fine arts niya okay hanaw sa mga kanang mga rules naman yun mga rules sa art ana mailan jud nimo na kanang batian ni kanang mailan. Pero kung kuan jud kay ka articulate kay imo ang pagstorya pag prompt ana para nako dili man gyapon na maila ang mawa siguro no kay kanang typical na maghimog poster ana pero kung mo lawom pa jud ka kanang kailangan gyapon ka ana na knowledge ano ba kailangan gyapon ka ana na knowledge before ka kay ikaw man mismo ang magbutang og knowledge sa machine. So kung ikaw mismo way knowledge niya ang machine ang iyarang naibawan kay ang current
Ano ba? Wa pa sila, wa pa ni, anong mo, evolve, mag-unag yun ang tao before AI. So, kay kita man dyan makakitag ang machine, di man na makakitag inspiration. Kung makakita ra sila inspiration sa internet, ano ba? So, pero ang akong nasa ko nakita, kato na, mo sulot na Ray-Ban glasses ba? Katong Facebook, Ray-Ban Meta. Niya, kanang, imo nang suluton. Niya, ma-program na ganin na siya sa whatever AI mong gigamit. And diyan na manguha sa imong environment outside na sa kuan ba. So we'll see unsay future na. Pero for now as an artist kay ako artist man ko, kuan man ko kanang mostly what I create is kanang mga content sa social media. So, well, I was known for music, ngayon na. Pero karon I'm creating podcast. Di ba? And, wala maka-AI sa now, kanang karon ba? Ang atong gibuhat ron ba? So, mo nang, kung sa mga naminaw ron, ay, kayo mo kagul. Buhat tagya po na inyo ang art. Ba? Kay, basta kay pure yun niyo ang intentions. Yeah, tinuod yun na. Ako, personally, like as a photographer, technology ba yung gigamit? Diba? Simple as pag-measure og exposure. Algorithm ba yan na? Diba? So, wata ka ba nga AI na siya or di? But basically, ang camera na, gina siya somehow AI part niya. Kay, ang pag-measure sa exposure, di man na ma-measure sa tao. So, ma-measure na siya sa camera. So, nasa na sa unang panahon kay katong mag-math gina sila. So, parang Polaroid. Di ba? Before ni sikat ang Polaroid, kay katong pangkaraan na yun ba? Analog. Analog na yun kayo ba? Of course, pag new technology, mo hate yun sila. Sam na di man kamuad to sa red room. Para, ba? Diha, mo defend po sila na lahi ra jud ang feeling kung naka sa red room, red tanan mo diba? So, pero, kana mo evolve ra gyud ang kuan ba? Tinod job. Mura katong kuan like mga accountant sa una, mura sila hadlok sila kay nahimo ang katong Microsoft Excel spreadsheet. Yeah, human gid sila na wag tang trabaho kay nagamit man sila spreadsheet ron. Diba? So I think ang future sa creatives is solid ra man gyapon kay mo na siya ang study sa arts and humanities na bisan unsaon nimo siya og deny, bisag moingon pa ka nga okay, ang arts way value, ang arts kay mabuhat just tanan tao because generally tanan tao built man ta nga creative. Ni choose lang ta og different path. Na uban ganahan sila mag-math, ganahan sila mag-science, ang uban na creative parehas nato. But generally kita tanan born ta nga creative. So innate sa arts nato na sa humanity nato na mo make ta og art. And dili gid na siya mawa ang AI di gid na mawa ang creatives because na AI but mo evolve ang atong way of doing art and creative. History sa humanity mo adapt yun kayo. Okay, sa una kung di ka mo adapt niya wala nay pagkaon ng imong mga kabaw dito, mga baka dito, di ka mo adto dito sa unahan. Matay yun kayo. So at mo siguro na importante the art of kanang kibaw ka mo adapt ba kayo and foresight kayo na ana siguro na iyay parag na mo naman ni masimhot naman ako ang change amor na kay awareness ba kana imong importante sa gina and kanang speaking of awareness photographer man sad ka so of course na mas heightened yung mga awareness kayo sa reality. Di ba? Kaya karoon pa lang na makita ka mga lines ka na kung imo dyan mo sujud ka na world, no? So, muna ang pinakauna ni mo na art yun, photography? I guess mo ang pinakaunang art na akong gi-nerd out. Nerd out. Okay. Pag high school na akong drawing but kana kong Dragon Ball, di ba? San Goku, kita tanan ni Agim, Ghost Fighter, pero ito na blue na sa tawa Royal Crown. basta ka sketchbook ka na. Notebook na mo sa una, Joe. Hindi ka afford ka ng sketchpad eh. So notebook ra niya. Drawing mga Ghost Fighter, niya.
okay man dahil na siya drawing niya. Pag-abot na kong fine arts niya, na-expose ko sa pag third year na mo, na-expose ko katong kanang TV arts niya, photography, si Sir Vega. So mo to murag like nindot man din siya. So mo to after to mo na siya nga practice akong gi-nerd out gid right after college. Right after ka, so pag-graduate nimo ga nerd out ka Gi-nerd out photography. photography. Oh. Unsa to na kanang kamera una nimo na kuha na imo jung ko sing kuhaon. Akong gihaguan kay kuan gid Canon nga 400D. Wa to siya, bago pa to siya 2000 fuck, 2008. Kaana na. DSLR, DSLR. yeah. Kay kuan man ang gitudloan mig film sa na dark room processing pero murag mahalan magug ko like hindi man may dato but kanang ang pagpalit sa film, ang pag-process, na kanang murag ang papel pa, chemicals, murag puya mahal. Dugay bigay. So, ako nga mas make sense siguro kung sugod ko digital and then mo na sugod ko digital katong Canon 400D niya. Isuway ko shoot kasal. Amo tay una nimo ng mga gigs. Okay mo may muhatag kwarta job. Assist kong Nicolo Manreal ba, drummer ng Rainbow Fish. Assist ko niya for mga 1 year, 2 years na. Realize ko di man jud ko ganahan og wedding so or maybe di lang jud ko kamao. Banga pa kay ko so murag sige explore ko commercial. Dito na ko ni nerd out kidug mayo photography nga ni kay na mentoran man ko og kanang strobist si Alan kanang paano siya drummer na siya sa Sikada kanang may banda ron. O niya Alan Restauro niya. Natudluan ko niya og mga sa pagsuga. So introduce ko niya Alan drummer? Kanang sa Sikada. Kanang gitarista sa On the Line Divides? Kana siya dili sad. Murag nakagitara na siya sa Line Device. Oh, Alan Alan Scrabble. Yeah. Alan Restauro. Murag si kanang Nosi Balasi kanang sa Facebook mo na yung Facebook na yun. So, natudluan ko niya kanang suga-suga mas flash photography and then na-interesado jud ko niya. Murag ni nerd out na din ko niya. So, instead na mapalit ko mga bag-o na camera o mga lenses, sigog pa suga. So suga na akong gipalit hantod na nabuang na ko niya. Na sige na ko explore og suga niya from flash photography to continuous light. So nasud ko og commercial photography nga shoot na may products, shoot na may og kanang mga pang advertisement. Then dito na to like dayon na to na tud karon ako mga camera karaan ra gyapon na. Pero daugon ra gyapon principle sa imo na learn sa katong lighting. Daugon ra gyud sa lighting no. Niya ni sunod tungod kay ni-explore ko niya mas kanang ang pananaw sa kalibutan murag magsige na ko tan-aw og suga. Bantay ka murag ganina set up na ganina murag asa may butang suga. Sige adjust. Lagi kay mga kuan sa mga wa kibaw kani mga kani wa dili ni bintana. Kuan siya kani walin niya. Iyahan ning art. Atik ra na. Atik na pero so kanang ang imo ang sige na kagtanog suga kanang mga bisag unsa na mga color suga. Unsa may mga color na mga 4,000k, 3,000k na or import ko na siya kanang arena na sa kung mag-shoot na kag-video. Di kay ko maka-explain ana kay magtan-aw ka sa product mismo. Unsa may unahon nimo tan-awon ang color sa product? Ang branding sa product? Ang una ginako tan-awon job is ang kuan yun highlight. So, highlight. Ang highlight no before anything else. Tan-awon ako nga walay highlight na masunog. Walay highlight na masunog panalitan kani kung kusog kay mo suga, masunog ni siya. Ma-wash out ba. So ako na siyang tan-awon. After ana, pangitaon ako asang shadow. Pangitan ako sa shadow, kay baon ako asang direction sa suga, asa ako gusto igo. Then diha na ako matan-aw sa color. So ang color naman may kung commercial jud ka mo gamit kag katong murag balance card or color card. Sa kanang mga clothing line pod mura sila og kanang katong mga swatches. Murag na pud kay ana color palette, color swatch. Imo na siyang ibutang and then inig post process nimo imo ra to siyang i-pick. Example kaniya kung color na gusto and then makabaw na karon sa ano pag-adjust. But pwede ra sa nimo tan-awon gud kay na may mga kung isog jud kag mata
Pwede rin yung matanaw niya. Ako kay daotan tag mata. So magamit sa technology. So natay mga light meter, natay mga color meter, katong mga color card. So muna mong gamiton. And then of course, kung shoot kag commercial, particular magid kay sila mga brand colors. Let's say kung Boysen, na sila pipintal magid sila. So mo shoot me, if mag-shoot me kung unsa na siya nga color sa Boysen, amo ginang sundon kung unsa ang color sa pintal. So imo jud i-contrast para mong pop dili sa sa may style na. Kuan siya, amo siya sa style nako sa pagsugay, neutral na ko ang highlight ug shadow nga inig edit mas makalihok mi sa kung unsa ang actual color sa kano nga pintal. So na pa may room to adjust ba. So diha na nga murag mo nerd out na gyud ka nga unsa ang gibag-on sa file size sa imong or bitrate sa imong camera para maka-adjust ka sa imong color ba. So kanang kami technical lang siya. Technical lang kada. Technical lang siya, but in that case magtan-aw gyapon ka nga like kana red siya. Ya karon kay na may color na yellow. So ang red na adan siya yellow. So murag dili na siya red, medyo orange na siya. So inig-shoot nimo magkuha na ka na in mind na imo siyang i-eliminate ng yellow para mo pop siya ang red. So, na siya na nga. Dapat kibaw jud ka sa kanang laws kumbaga para na jud physics good. Sa laws of mga ana kay panlitan di man gyapon na nimo ma-AI yun, di ba? Kanang AI gamay ang ambot na siguro naa siguro no. siguro. Pero at least kibaw ka una. Okay. So kana at least na kanang kibaw ka na kanang before ka mo gamit og mga ingana ng mga technology ba at least kibaw nakadaan kung unsa para and kana nagphotography ka na nerd out na kana kano sa man nasud ang white brick na nagka na kuan siya kanang sa unang trabaho may kauban ng Chad, marag corporate. Manzo? Oh, sige ba may kauban trabaho. No, shout out Chad. So, pag graduate na ko college, sige na may office mate na ng Chad. Diha na build among relationship nga. So banda-banda pa. Ngaya mo kung gipasud sa una sa Playtech. So naka-team eh. So sa tanan ako employment siguro marag kauban gid ming Chad. No. Sa sugod hantod na ni-decide na lang ko nga din lang kong trabaho Chad kay sika na ganing kumpanya nga sig kasira. Sig pang layoff sig ana nya murag kapuya na ani sig ka layoff nga cool lang kayo sig ka layoff. So as a creative ba kanang ganing sige na lang kag ganing mong lubot pa sige nag-clench kay kanang kaya ta mo tangan sa trabaho ani. Lain kay na feeling no kay kanang mag-agad ka ba nya. Di kayo na lisod jud kay na kanang handle sa emotions kay artist ba ta. So murag niya kanang kada mata nimo buntag nga murag napabaka ko'y trabaho. Adto na ko sa opisina na ba ko. So kami makulbaan mi kung kana ganing wa may task. Murag lang sa task kanim sirado sa niya. Sirado na sa kay wala ni mga kliyente. Exactly. Murag sula na so kadto 2014 kanang ni nasarado man tong kumpanya sa mi nagtrabaho ni Chad Riz Keppel. Murag kanang atay kay bad trip kayo kanang igora mo text bang wala na may trabaho na. Wala na. Yes, okay, fine. So kato didto na gid akong turning point na nana ko nga as a creative di ko ganahan magsalig. So nana ko nga mundang na ko din ako mga apply akong resume wala na nako hilabti. O diha na lang na park na ka diha din ako mag-update sa akong LinkedIn wala na portfolio wala na ko paki nya nagstorya man ni Alexa ko himo tag design studio. Sumunod na himo mag design studio amo ra gud nya kanang kami camera mong kliyente kay mga friends sa online na kliyente kanang murag freelance na. Freelance ra ba nya mo to pila ka years mga 1 year 2 years siguro na kuyog mi nilang kuan Pat Maluya, nila Martin Sitoy. So, nag-himo may katong quick fire. Dito dapit sa Kasambagan. HQ ba? HQ. Kamong Ken? Unusawa? Oo. Dito. Kauban na dito. Niya. Mato akong ki-invite si Alexa. Niya. Kana sa si Alexa, mura sa na siya akong premier sa na ako, partner sa kanang sukad college pa mi. Among creative partnership kay
solid ra sa jud. Haom jud, oh. Haom jud ka. Sige biskan mag-drive me. Unsa ang discipline ni Alexa? Kuan man na siya, graphic design siya. Mm. But karon ni venture na siya og printmaking niya. Siya ang product dev diri sa kanang mga kandila, mga jewelry siya. Yan ang murag lahi ka nang lahi sa di ko kasabot. But yeah, na. Yeah. Oh, but kami na grabe kami brainstorm ana, grabe kami sige kanang hunahuna og mga ideas ba. Yeah. Mo to pag sud ng quick fire ako gi-invite si Alexa. So dili quick fire kay hindi ko mabuhi nga walay partner na creative director ba, so storya may kay gihimo man ko creative director di pa ko kamao job gikan baya ko og corporate world niya gibutang kana like advertising agency dayon niya bro. Unsaon man ni wa ko kabaon sa advertising agency diba? So butang ka didto niya at least nay murag at least na si Alexa so magstorya mi ma-share na mo ang kanang ma-delegate ang sa mga dapat hunaon na art. Storya gid mi ba ano? Mo to ako sa to gi-invite sa chada to. Kauban sa mi ato. Kauban ba to? Kauban sa mi ato niya. Mo to murag kanang nasira po to siya for some reason and then dito na din ko na nagstorya mi ni Carla, yung nagkaila man mi ni Steph katong usa ka partner pud kay nasud man sad ko sa San Carlos kay. Di ba dili naman ko ganahan mag-empleyado but ni suway ko nga what if mutudlo ko and at the same time magpadagan kog negosyo. So mo to na maestro ka dito si Carlos. Maestro ko San Carlos bisag di ko kabaon sa ibuhaton wa ko kabaon sa ibuhaton. Sa man gitudlo nimo to? Ang akong gi-offer unta is photography kay mo man akong gi-nerd out. Tudlo photography ana niya. Murag naa naman toy existing na photography teacher. So niya na ang chairman niya nga murag naman kay background sa graphic design kay mo man imong trabaho sa corporate. What if mo tudlo na kay graphic design ko nga. Well, yeah, pwede sad pero banga man ko nga graphic designer. So murag sige tudlo na lang ko. But gistudihan gid ako. So mo to kay nam sa tay background kay nagimo matag t-shirt kato storyahan sa na to. Nagimo ko to niya. So na ko idea like packaging, mga graphic design na so kay ba jud ko gihapon but nakatudlo ra sad ko niya in a way nga okay makatudlo ko ani. But after a while sa nasugod na mi nag-decide na mi sa White Brick and then ni-merge na mi into one design studio sa TLC Talamban. Kato baliging na second floor, third floor. Third floor. Oh, among entrance kay para exit, di ba? Asa ka kitag entrance nga exit. Bihar. Grabe kay ba spiral staircase ba. So, grabe kay among lower body exercise ba. Bihar. Every day man. Example night shoot. Ala, lagay mo pang pasan ng mga equipment. Pasan lagi yan bro kahit sula ni. Sige na lang, barato ba rin ta. So, kanang ang White Brick, puro mo mang maestro. Kuan nahug na inana. Kay si Carla, maestra mo siya ato, copywriting mo siguro to yung kuan na to niya. Tulo may kabuok. Tulo si Steph kay kuan siya. Team teach pud mi kay sa art direction. Siya ang lab side, ako ang lecture side. So, kami tulo gid maestro. Unya, so, ma-split na mamong time doing studio work. Magpagtudlo sa USC. But binta kay Talamban naman. So, humang klase yan. Ito trabaho. So, lingaw to siya ng time. Until na nag-pandemic. So, visit ng pandemic. Katog, yun sa manto ninyo. Wow, so doon, problema sa to siya. So, labad sa to. Labad sa to job. Like, kita siguro tanan. Labad sa to siya niya. Na-survive ra sad mi kay na mga gagmayng kliyente nga mga matrabaho and then but kikip sa na mo among empleyado so ang among cash gid to kay niubos gito kay among kliyente gamay 1 or 2 kliyente ra nagpadayon but among staff padayon may sweldo. So man di man ko ganahan mang lay off kay na feel biya na feel man ako nakasuway man ko nga na lay off may murag nang di man na maayo bati na siya so anang di na siya cool nga mang lay off ka ba. Although maybe necessary siya but murag para na ko di siya cool ba so if makita tag paagi nga makahatag yapon tag trabaho then padayon ta so wato ni ubos ang cash but a good thing na open na sa balik ang kalibutan so nibalik sa mga kliyente so moto na I decide nga balhin tag opisina so yagi pa migbusay gibagyo naka-opisina magbusay Oo, nya bagyo nya hasol kayo. Layo ka sa dito Okay, kato laging pag pandemic na ato pabukid ta kay nindot ang bayad. Way traffic niya. Kato margi bagyo na nya hasol kayo ang kanang tubig sig kaputol ana ba.
palihintag kuan syudad. So mo na to nag-decide na mi nga ablihon niyang making space kay balhin mig Mango Square. Dito na namo gi risko na gina. Ato ni riskuhon na sad kay para unsa ni kanang kay makinahanglan man gid mi sa space gid. So for example sa among mga shoot sa Boysen, kailangan man gid mig maker space, kailangan man gid mig studio, kailangan man gid mi ani ng mga butanga niya. Murag might as well abli na lang tani to the public, di ba? So mo to nabalin mi diri. Anya amo na sang gi-offer sa public ang whatever facility na among gigamit gid as a studio. So ma-access na siya sa mga tao. So mo to didto na to ang start sa White Brick itself katong pag 2017. And then kung unsa ang nakit-an sa mga tao nga White Brick karon is kuan gid na siya murag pinaagi gid na siya sa kanang kakapoy. Kakapoy jud kayo. Kaya yun hindi nilalim. Di nilalim. Hindi na yeah. Bisan karon swakol gyapon wala. Oo. Apuyan ni. Sige na lang. But at least kato ganing anxiety nga nakuha na ko before nga kung magtrabaho ko kay kada buntag magmata na sa nga eto na pa ba ako trabaho at least karon ako nga in control ba igmata na ko marag okay pa man mi Okay pa man. oo nya kung mo decide kong manirado at least ako ang in control and then masultir ako sa mga staff and then like but wala pa man sana encounter o nahitabo buyag so buyag so at least in control ko sa akong creative path and happy sad ko nga naka-employ sad mig mga pila na DC City ka staff. DC City? Oh. No, paitira na. Ang akong nabantayan sa ninyo na nakabasa ko libro na 4-hour work week kang Tim Ferriss niya. Usa sa iyahang buhat as a kanang company owner kay kanang 80-20 na principle. Kanang Pareto principle which is ang 80% sa imong result gikan sa 20% sa imong work. Kana na let's say tagaan ta ka 20% sa imong sinina sa imong klase imong suluton 80% of the time. Ana ba? 20% sa mga streets diri sa Cebu may nakako sa 80% sa traffic. Okay. Ana ba? Okay. And sa iyaha 20% sa iyang kliyente ni-produce sa 80% sa iyang revenue. Which is sa imuhang ako nakitaan is ang White Brick 20% sa imong kliyente may 80% sa imong revenue which is katong Boysen if you don't mind if kung sakto ba akong di ba and mungtan ako sa kadako ana na kumpanya sa mga naminaw sa karon mga aspiring na mga musuway gago musuway o kanang risk go na kanang mo startup o creative agency kanang giyon sa man nimo pag build ana na relationship na antud karon na kanang ni Moji usa sa mga ni tabang pud ani di ba? Usa ra gyud akong masulti ana kay susugod pag gyud kani kay ako magidang handle sa accounts before. Ang ako ra yung masulti ano is transparency ra gyud. No? Dapat tinuod yun. Mo gid and then authentic sa jud ka ba let's say maingon ka nga kanang uy dili man ni namo makaya, di mi kamao ani and then kanilang among mabuhat for you and then pangining kamutan namo nga mabuhat ni namo. And then na may idea, uy nindot ni siya nga idea so ayan tani. And then mo gid na siya, mo gid na iyang cost. So if transparent lang jud ka sa imong kastorya kay makaset man kag sakto nga expectations. Di ka paalig-alig. Di ka paalig-alig na murag pero na man gid times nga may tabo man gid na nato. Sometimes kanang madako atong panan-aw ba nga kaya na ni or dako atong pagsalig sa ubang tawo na mabuhat ni nila. So ako ning istorya didto nga mabuhat ni namo. Kay tungod na may ka-collaborate na ningon sila nga mabuhat nila. Di ka-deliver. So ang sipyat maari gid namo. So may tabo sa gid na siya. So at the end of the day, kung transparent ka nga may ka sayop to nako kay kanang nisalig ko sa person na wala siya naka-deliver and then sayop ang ako ang pagbasa, sayop ang ako ang gikuha ng mga tao man but at least ang kana na mga kliyente kay bawas lang so naa day mo gi-collaborate na mga tao ko kay di man na mo mabuhat
Mm. kami lang. So mo tap kid mig mga tao. So I think with that kanang sa tawag ani, with that attitude ba nga Mm. kanang transparent ka, honest ka, and then um mo tubag sa jud ka ba. Mm. Kay ambot lang ha kung kamera ba, but nasa joy bitay mga creatives na among maka-work with na mo reply tig upat ka adlaw. Kana mura ganang I-reply kay mga mangutana sa status na uy unsa naman oh ya ana nya kanang upat ka adlaw mo oh reply. dugay kayo nya way klaro, di mga quotation, ya kanang wa pa jud resibo. So tinuod exist man na siya. So sa amo amo jud gi-exercise ang kanang sakto gid na kanang pamagi ba professional gid siya ba nga just because artist ta dili man siya excuse na mo akta unprofessional. Mm. So mga na ba nga just because artist ta dili man ta dili excuse na ma-ignorant ta sa how things work. So mga na ba so as an artist naman sa tay career man na nato, trabaho man na nato. So ato ang responsibility is actually to present ourselves and to represent the entire creative world na ang artist dili ra may putyo-putyo na mga tao nga dili ra may just because dili mi ka memorize og body parts Ah. bugo mi or dili mi professional, dili mi wala mi work ethics. So ako is if ipakita na to siya nga tarong mi nga kastorya kabaw mi mo set og expectations as a person ka understand mi sa side sa kliyente nya kanang makasabot mi sa ilang situation, then I think mulambo ra man na siya nga relationship job. I think Apil na sa imong program sa Southway. apil na siya. So may tawag na subject. Dili siya part sa subject but part siya sa ilahang entire experience. So for example, if na jud may question, ayaw huwata nga last day of submission na nga diha pa mo ask og question. Di ba? If na kay example na kay instructions na gihatag karon, na di mo masabtan, i-encourage yun na ko nga i-express na siya kay inig last minute ka mo asa question, last minute ka mo buhat sa project, malate ka. Malate ka, mahagbong ka. So tudloan na to sila nga if na kay question sa actual commercial siya nga project, if na kay question wa ka kasabot, sayop nimo pag-quote, mo honest ka nga, uy, di man day ni mao ang akong na scope kay lahi man day ni siya, murag dako ra kay siya nga scope. And then ni usab ang scope, so pwede ko mo-change ang quotation. More honest ka ba? More transparent ka. So same sa eskwelahan na, sir, kanang dapat mo honest ka nga kanang wala ko nakasabot, so wala ko nakabuhat. So the earlier na nimo siya ma-express sa imong professor, the earlier siya ma-rectify. And then matuturan ka, matudluan ka. So sa among program, heavy gid mo tutorial. So naami inject na mo siya nga every month na tutorial. So i-check up na mo siya nga musta naman ang imong mga project kung sa may mga wa nimo nasabtan. So kuan siya indirect siya nga pagtudlo but maka-feel sila na overtime na murag okay ra man jud ay mo communicate. Okay ra man jud ay nga mo transparent. Ay wala koy nabuhat ron sir kay nakuangan kog time. Okay, so it's better nga imo na siyang gisulti karon rather than imo siyang gistorya nga deadline na. So ikaw ra kansi. Pero kana at dapat na kanang ang akong una kay kanang na subject about ing ana pero Wala. dapat kuha na siya na sa professor pud na siguro no or ikaw ra gyapoy mo tudloan na or unsa man na Na ako'y mga klase, mga klase nga dili ako ang magtudlo but hands-on ko sa mga faculty. So ako ang naghimo silang silabay. So magbuot ko sa timeline na so ang style na mo sa BFA at least is igsugod sa semester mohatag na kog timetable. So since day 1 hantod sa last day of school kibaw na sila kung silang buhaton. So mangutana sa natay klase sir mo na ra ko tanawa ang timetable. So wala na daghang questions ba. So mo ni mong buhaton karon tutorial ta, next week workshop ta, next week lecture siya, mo ni imong presentation day, mo na imong time slot sa presentation. So in that case ang
ako in control ko sa program. Mm. So dili kay example ay maestro nga di masud. So makabaw ko nga wa siya ni sud kay wala man na fulfill ang timetable. Mm. So murag ambot micromanager ba na or control freak Micro or gamay. Nag-micro ka sa imong gihimo na table, hana siguro. oh yan. Ana nya, ikaw kamo ni bahala unsaon na ninyo ana. Oh, Ana siguro. wa ko kabaw healthy na siya but para nako the more manggod ko makita sa kanang progress sa mga bata makasabot na makabuhat ko early intervention na more like naay estudyante gid na wa jud ka pick up or why sud based sa timetable and sa attendance more like okay ato na siyang i-refer na to na siya for tutorial i-recommend na to for more mas grabe nga intervention kay the more para nako ang mga bata man gud ako nakasuway mo jud ko sa fine arts niya nakasuway sad ko dito sa RCA nga kanang nakay freedom ba sagdaan ka as a student mo slack off magud ka. Basta sobraan ra ka freedom. Oh, night times mga mo slack off ka niya. Kung dili ka mas set straight, ma-realign sa program or timetable, ang ending ana magmahay jud ka or bati imong trabaho, nya di ka malipay. And then mabati na din ang imong kanang imong outlook sa imong gibuhat. So ma-depress na din ka. So I mean, lahi na siya nga topic. But anyway, mo na siya as a former student nakasuway ko nga na estudyante pod ko na ganahan sad ko nga i-guide sad ko and then ako early intervention ba nga sakto akong gibuhat sa ipa akong gibuhat and then ini-graduate na ko bahala na ko mo nerd out ko kung sa akong gusto i-nerd out or something di ba so at least sa akong foundational sa ako ang college years is murag na-develop na ko akong arts practice at the same time na-develop na ko akong personality more sige na ako. So karon sa mga naminaw na aspiring na mga bagong lang ka-graduate or padung kanang mo ninyo ang panahon na mag-internship ana. So unsa na mo gipangita na trait as an intern and para panalitan kung naay maminaw ro na ganahan ko mo adto wait break the intern. Kuan siya amo ang ako at least ako is kuan siya personal at attitude over skill gina siya kay kung nakay sakto nga attitude ang skill ma-learn man gud nimo compared sa okay nindot kay kag skill but bati imong attitude so like asa murag full cup na ka di na ka pwede kuan gamay ilisan no gamay ang laing tubig ba so di ba kabantayan na ni gon apply kabantay ka ay makabantay ka no makabantay ka ma-feel yun mo no unsay ka ng process ana mga 30 minutes na imo jud sit down ya imo jud kung kalima nimo pilok ning tawanan ni kanani sa unsa may kanang style ang musugod na siya kung unsay gisuwat niya sa resume sakto kung kuan kay egotistic kayo ba nay mga indicators but for some reason di na ako ma-explain but for some reason makibaw ko nga nay mga indicators na like kani red flag ni siya kani kay nosy ni siya kani kay problema ni siya kani kay kung ani libakiro ni sa resume pa lang nadaan no inig-sud na interview example na interesting ni siya nga person nindot ni siya ato ni interviewon but na siya mga red flag sige lang interview na to kay okay ni siya inig-interview posible masata masayop kay wa man ta kakita so inig-interview okay din ni siya kay murag di lang siguro siya ka maumsuwat so nainadto niya pagsuwat so inig-interview okay ni siya then nasa uban nga nindot og resume pasar abot mo kay kuan din ni kanang suck up mo din ni siya kanang eager to please niya para nako kuyaw mo guna siya kanang eager to kuyaw ang eager to please kanang like sip-sip di kayo kana sigsanong ba niya sip-sip niya sigsanong mahadlok ko anak kay ano man posible man gud nga ako lang niya sa ay ako ikuan sa mga tao okay ra na the more magud ka mo sige yes posible nga imo rang gilad mo self na marag kabaw ko na yes but wasag ka na ko nahuna ba nga ni yes ka di ka kabaw ka nga di ka kamao kama di kiba mo di so kanang at least kay mo man akong rule na if di ka kamao na ko kay again transparency man so mangita tag paagi nga mabuhat na nimo tudloan ka so makit-an man na nimo sa interview pa lang job nga yes ana sa
Isod na siya. Okay, kanang kuan atap na jud ba? Atat na jud kayo, desperado sa jud kayo, and then but yeah, makita na nimo ang attitude gid na asayang bugiro sa jud kayo. Oo, kana sobra na ka bugiro. Sobrang jud kayo kanang pinamaayon, sweeto na jud kayo sanan ba. Murag okay man siya og skill pero sweetuhan ni niya niya. Murag maglisod siguro ni siya og get along sa mga people ana. Kana mo jud na importante jud. Oh, kay mo na pinaka-importante kay creative yata niya, collaborative. Saglan na nimo siya bati nga kanang attitude guys tanan sa opisina. Mabati ang vibe sa opisina. So kamo tanan murag atay mabad trip na mo di na daghan mga absent, daghan mo resign. Dili na nindot ang trabaho tungod kay nagbasuod kag kanang basura ba. Oo. So mamili lang ka. And, di man sad pasabot na Curate no. Oo, naabot ng curate. curate jud ka. Nagamit jud yung mga masteral jud. Okay. Di man sad sa arte pero Di, like oh. kanang maningkamot man sad ka, manigurado ka ba nga ang imong gibutang mura ka nang kumukaon kag healthy mo lawas. Diba? So kumukaon kag basura sa jud ang Kayo. mo lawas. So mamili sa jud tag unsa atong i-take in para nindot ang healthy ang dynamics sa opisina, healthy ang dynamics sa inyong group, community, and sa inyong trabaho. Happy mo tanan. Ayan na ba? Kayo. So sa mga naminaw ron, practice man na social skills. Attitude. Attitude. Ay mo sige hinambog nga. Nya kanang karon sa mga daghan sa kadaghanan tanaw sa white break tanaw nimo is kanang medyo grobihon na nila ano ba. Pero ikaw mismo na pamanjud kay gitanaw pud grobiho sa nila kinsa man na mga unsa man na company ba na, individual ba na, artist ba na, or brand na imong gihana na kanang you look up to ba na patira ni hopefully magka-collab mi puhon or makakita man lang mi ana ba magka-shake hands man lang ka mi ana. Na may ubay-ubay sa daghan sa like kung kag sa streetwear lang daan like kag kaning say for example si ang ginahan jud ako nga bag kay Porter na bag. Bago na nako da medyo unsa man na. Ko ano siya murag nanas Japan but Na-prejo mong Chad no. Wa ko kadaron but nanas sa Japan niya. Rumor has it na sa Japan na nimo mapalit. Wa ko kabaw good No? but like basing atik ra na basing kami regilad na basing mo na lang branding but rumor has it na nas Japan but tinuod dito sa London times 3 ang presyo. Times 3? Times 3 presyo bro. So wa ko ni palit. Di ko mapalit ani kay kung highway robbery ni siya so but mo to sa Japan ang presyo niya okay ra kay ikabot nimo sakay kag train tanan mga tao dito or majority sa mga office worker ga porter man na bag. No? Oh. Grabiha no. Grabiha jud Japan no. Kanang So usa na siya sa mga brand na akong gilook up to nga murag the way nila gibaligya ilang brand is ganing wala sila nisulti nga exclusive but ma-feel mo nga exclusive siya. Gets ka murag like di man sila gatekeeper, dili man sila di sila parehas gurus. Oh. Kitong gurus na tanawon ka ba? Oh. Ayaw lang palit eh. Di siya inana. Di man siya arte kay pwede man makakapalit bisan kinsa ka. Pero iktan-aw nimo sa layo pa lang daan murag mataha ka ba murag like murag mahal siya pero attainable siya nga price but murag maikog kumusuot or mo gamit niya kay murag elite murag mahal murag exclusive. So basing psychology ra na siya but mo nang ganahan kay ko sa ingana na nga branding na subtle siya but at the same time strong kay siya og bago ra jud na ako gikuan search kanang silent confidence ba. Kana na siya niya kay for example but si Porter lindot kay siya kay dili siya snub so tanaw kasi ang Instagram mag-follow magyapon siya mga tao. So ang like sakto na silent confidence but nam sa uban mga brand na 1 million ang followers pero ang gi-follow usara so like okay so meaning giruan nila di man sad giro pero like ilahapon na but okay di ka ganahan maminaw sa ubang tao. Di ka ganahan mo tan-aw sa ubang tao so gusto ka nga ikaw ra tanawon. So mo na di ba so I mean dahil sa siguro ilang kay para limpyo siguro ilang feed ana kay basi unsa man a brand o ang tao mismo brand. So murag so lahi siya so nagtanaw ko nga okay ganahan ko sa
ganahan ko supporter. Ako ra na at least. Mm. And ang second na ganahan siguro na brand na ko isang kaning Monocol. Publishing na siya. Publishing company? Magazine na siya. Naka na diri. Ako wala na sa akong kuan. Nasa akong desk. Unsa siya manukol? Monocol. So magazine na siya. Lifestyle magazine na siya. Unya, kuya okay na siya job kay mura sa check elitista pero di siya elitista. Kay mo feature lang siya og mga kanang good taste ba. Ana, and then wala sila Instagram. Di na ko na. Ha? Wala sila Instagram. Yo, Kay gusto man sila nga ang mga readers mo read gyud. Dili mo tanaw garbage na post ba. Na sila yung mga shops across London, Japan, murag napod sa Amerika, napod sa Asia, I think. I-mention mo Japan. And but na sila yung mga coffee shops. Yan na ba? Kuya, So, na sila yung mga cafe, na sila yung cafe sa Marylebone. And katura ang na yung mga Instagram account nila. Ang ilang cafe. Ilang shops. No. But the magazine itself, kay wala siya murag Instagram. So na mabasa ra pud jud na nimo either mo palit ka or ang ilang marketing siguro kay ang sa coffee shop lingkod ka dito. Simple sad kanang nam sa sila website noon. But maka-access ka sa website, mabasa ra ka sa article through the website. Unya kuan kay siya kanang unsa tawag kani? Tasteful kay siya ba? Dili siya magbutang og mga content na mga bati murag okay ra ba? Medyo na-dismaya lang ko kay na-feature nila si Christina Frasco ngayon. Sige sa? Kasi Christina Frasco ba itong DOT? Bitaw? Na siya dito. Nakabasa. Pagbasa na ko, balik ba? Basin kay sig palit. Ambot lang. But bayad siguro sila ito nga feature. Wako ka ba? Wasa siguro, no? Ilaha sa ito ba? Pero nakita lang ko ba nga, nindot unta nga na-feature ang Pilipinas. Pero ano, ang secretary man, ang naapat. Sige na lang. So, sige na lang. But generally, sa Monocol na magazine, ganahan ko mo collaborate with them. Pero wala. If na opportunity, nindot siya nga. Kanara doa porter of pa may daghan Monocol. siguro. Kita pa may uban. Kag mga design studio. Kung white brick yun in general, ang among gilook up yun si Pentagram. So, na dito sila Michael Beirut, sila Paula Scher. So, kanang mga creatives po na sila og si kaning Anne Walsh, Jessica Walsh. So, sa among gi-look up na mga creatives. So, namin libro dito, Pentagram. Palit. Isikot. Pero si Sagmeister Walsh. Tada. Shit. Sorry. Stagmeister. Si Stefan Stagmeister. So, muna siya. Over the course of the last century, beauty was displaced by functionality in design and architecture. As a result, something essential was lost. Beauty May Pentagram. not only impacts the way we feel, it changes the way we behave. Sorry, job na ibot. Di okay ra, makakuha na. Sagmeister and Walsh show us how this short-sighted disregard of beauty can be reversed. The Pentagram Papers, a collection of 36 papers containing curious, entertaining, stimulating, provocative, and occasionally controversial points of view that have come to the attention of, or in some cases are actually originated by the partners of Pentagram Design. Petirani. Kanin maka-understand po ko ani kay kanang sa una biyang panahon at least mga 1800s below. Ang architecture sa mga simbahan, sa mga grabe siya kay ka-art. And ako lang ning pagsabot is because kanang mura gani siya og halad sa palilitan sa simbahan ana. Na siya some sort of kanang reverence na dapat yun nato panindot tunog maayo kay para maganahan si God. Or not even that, let's say sa mga uban na mga building, ato dyan yung pagrabihon kay para mo maganahan ang king. So diha na dyan mo gawas, diha siguro ni gawas ang Renaissance era na kuan. Diha siguro gid kay
Most ako nabantayan sa ako lang na observation ambot kasi mga tao lahi mag observation basta ako na observe musugod gid siya sa architecture job. Ang arts kay for me nisugod siya sa architecture. Environment, you know? Oo, kay bisan pag mayngong kag katong pyramid like architecture mo na dili man na siya painting. Oo. Di ba? Di man na photography, architecture man na. So even kani ang pentagram kuan man na sila, architects man na sila nag-make og design studio. Na developed siya to visual communications. Ang Royal College of Arts kay mga architects man sila. So kato sa una pila ka years, 100 years ago, gi-build nila ang RCA, puros man sila architect and then nagimo sila design school. So yan nakabantay ko sa ako lang observation na nisugod siya every arts, every design kinisugod siya ang architecture. So more siya ganun sa space ba, environment. Ang space yun, oo. Ang space canvas. Literal, yung canvas kay ground or ang space yun mismo. Ang space kid. Kay palita canvas sa ka painter kay kuan naman kanang two-dimensional. Oh. Ano? Gawin na ang mga architect kay three-dimensional niya. 4D. Sama na pag 4D. Puyo man ka. Naman kasud. Nana ka sa sud mismo. Sa Murag feel ako mo sa ako ra ng observation po na ang architecture gidang kay example mga simbahan sakto ka niya ang simbahan biya ang pinaka grabe nga patron of the arts. So mo commission sila og mga grabe nga mga architect mo design sa ilang simbahan and then mo commission din sila og mga grabe nga painter na mo pintal sila ang mga bongbong og Kisa to grabe to bongbong mo pintal kato si Da Vinci? Da Vinci ba to kato or Dili. katong Michelangelo. Oh, Sistine Chapel. Nasakit na yang liog sighangad ba. Oh. So I think muna siya ko na-observe. No? Petira no mo for now antod karon murag mo pa siguro na ang pinakul sa art wala pa nagawas unless na bilyonaryo diha na unsa may na kay mga nakit-an na art karon na kanang grabe ni na kanang wa man sila paki sa gasto basta na kay art. Naasad siguro, kato sigurong saging. Saging? Nung tong saging na nasa bongbong na ni cost $40 million. 40 million? Oh, murag ni degrade naman ang art. Mga ano kanang katong nay ni kaon. Mo na gikaon ang saging. Gikaon ang saging. So, kato mismo ang act of it is art. Mas art pa to. Mas art pa to. Mas priceless to siya. Saan ito nga saging? Inana na mo ka detach sa world siguro no na kanang saging og duct tape. Oh, saging og duct tape. Pero katoon na 40 million? Ambot kung sakto ang number sa pero mahal siya niya. Na-shock sad ko ato murag grabe haza like it's just a banana and a duct tape on a wall and a white wall and then it costs something like that. I mean, it's art. Mao na siguro to ang art. Tingali. No? Tingali. Wala ko ka-understand but grabe lang siya ba nga ridiculous siya but give value siya to. So it's an evidence siya nga ang art is how you perceive how you value or perceive nga iyang value ana niya. So okay, grabe kay ka, mahay kay ka mo paint, mahay kay ka mo drawing anatomy. Unya gamay siya bati ang perception sa mga tao like mabuhat raman na siya, masir copy raman. Makapi raman na siya sa mga kamao mo illustrate. But kato, giyon sa man niya gunahuna ang saging og duct tape. So murag like okay, lahi sa siguro siya nga context but evidence siya nga ang art kung mabutangan lang gyud nimo sa sakto nga value then ma-valuable gid siya. No. Oh. And also asa to siya na museum. Nakliko ko ba dyan. Kay depende sa siguro na sa museum no kay imo na ibutang skulon wa na yung kaon na di ba? Kanang mawagtang na ang saging ibutang ni kaon. Kayo. Pero dito ba siguro ang mausad na kanang depende pala sa mga naminaw or if you feel undervalued sa inyong life takibaw sayop ra mo og sayop ra yung lugar sayop niyo yung lugar kay tawag saging og 40 million dito. Og duct tape. Og ang duct tape. Majira. So, pero I think na ay truth to it na kung asa ka nga environment then diha nimo makita nimo ang value ba. Or ginana ba. So, I guess in context to Philippines and Cebu in general,
I would say na dili pa man sad jud kita tanan ang ni value of art. Dili. Dili pa man jud kita like for example, example lang ha. Mapaprint kog t-shirt nimo bay ana. Yeah. O sige, drawingan ti ka. Ako'y silk screen ko. Pila man eh? Ano ka nga, 500 lang. Or 1,000. Mahala no eh. Pwede 100 lang. So, and that way, okay, you value that kind of service or that kind of, creativity. Na 100 na siya. So, dili pa jud kayo ta inana ka open to the world of art. Maybe because of kanang ang poverty lang siguro grabe kayo ba to the point na di na sila kailangan mas ni functionality na ba, di ba? Kay beauty was displaced by functionality. Di mo siya functional para na ako palitan na art yan na ba, basin inana siguro basin posible sad gid na poverty ang ni drive na to devalue such creative pieces ba. And ang capitalism kay palitan grabe kayo na art ron, brutalism, no? Karang ato kag building kita mo mga wire na art na pwede gid, di ba? pwede jud kayo. Like kanang as simple as nisuka ka diya, imo na siyang gipicturean, art na siya. Art na siya. So I guess sakto, maybe there's truth to it na poverty pushes or functionality pushes away the value of creativity and the value of art. Na siguro truth and the value of aesthetics and beauty. So, but then again, na magyapon tay, let's say sa wedding industry, mubayad mo kag dako para nindot ng imong photographer or nindot ng imong wedding dress, like pila ba yung mga wedding dresses, like million ba ya, like 5 million para sa mga artista. Ni value man kana lagi, pero nganong sa uban context of art di man ka mo value. So selective siya for me ang the way people value creativity, o depende ra siya sa kung unsa ang intention sa usa ka person, which is naman sila right. Kay wala man na again mo go back po na sa environment. Kaya to kag carbon, di ba? Pakita nimo tong dress dito. Ila ra to himong hapin. Ana ba? Suoton na tong grasa. Di ba? And kung ana sa siguro ang murag mahog na ang lesson siguro ani na podcast is like you gotta know ang imong environment ana. Sakto. Kay again nagmasteral ka. Curate ka. Of course, you gotta know where to curate, di ba? Sakto. And what to curate. What to curate based sa imong environment. Based kana siya. Hasta sa architecture, kana. Kayo. Base po na siya sa tanan sa manang environment, sa may soil diri ana, kailangan pa ba ni Kayo. ana ba no? So, para ganay kung naka inyong environment kay bukiron, ayon ang pagtukod og mga building na sensitive kay bukiron man, so posible mga guba na, so ipatag pwede siguro. And ang usa sad sa kanang ma-take away nato sa atong istorya ron is adapt. Adapt ka kay environment. Of course, di man siya na nimo mapugos na kanang magtukod kag kanang dako kay na building sa bukid. You gotta adapt, Adapt sa and awareness pud ka sa imong environment. Diba? Like as a photographer, before anything else mo naman jud may certain spatial awareness na kani mo shoot ko ani kani nga place mo shoot ko ani asang sun, nindot na sun. No. Ayo. So, Nakat-on ko na sa kanang naman ko Polaroid. Sa una halo kuan kay ko Polaroid kana nindot kana excited na kay kana ini picture mo kana nindot kini angulo ni. Pagtanaw kay itom kayo. Kay against the light ba. Diba? Diha na ka makat-on na before ko mo picture sa dapit ang light mo. Wala na lagi ko. Kayo. Di ba na nimo mabalhin ng sun? Balhin nimo, so it's either maghuwat ka or mo talikod na lang ka, balhin na lang ka. Balhin na lang ka. Ang environment for me is very important especially like sa culture and community na aware sad ka sa imong environment na kanang dili lang sad ka magpasagad na pakulkul kag maayo diha niya ang imong
kasurround nimo kay na affected na nimo ba. So dapat Gotta read the room too. read the room, read the environment. Read the environment to, di ba? Kayo. Tanawa kung unsay reaction nila, kung nakapasakit na ka or murag nakahasol na ka tao, di ba? So, kanang kuan na kanang appeal na po na sa heightened awareness kay Kaayo gid. dili na lang kay sa art nimo ma-express po na nimo sa imong relationships nga na ba. Kana. No? Kana gid. The Relationship sa tao, sa community, di ba? Oh. Kana siya. Petiray, ninot niya to ang kuan podcast na ang daghang kay kung nakatunan nimo, of course, Master Jude. And sa mga namina gyapon hantud karon, where asa mo sila maka-follow nimo? Nako, Oh, nimo og ang White Brick na. kuan sa akong Instagram account is mono.chaotic. Black and white ka permi? Magpa-picture kay since mono man. Ang mono is pwede sa kay mostly sa akong analog na photographs kay Black and white, Jude. monochrome, black and white man. Onya, but point is ang mono is more na siya reference to analog. Mura ka ng mono. Morang mahal kayong Leica. Wa ko kabaw, mura nindot lang siguro gid pagka-brand ang Leica. Kay tag mahal kay na tag 300,000 nya black and white try makuha ba kanang mga ingana ba? Branding na joke. Branding ra na. Branding na. Pero na siguro gid jay wa man ko naka-on og Leica. Okay. Oo, kay ako Hasselblad man ko, lahi man ako. Lahi sa mo. Lahi man ko nga department. Lahi man ko nga shooter, dili man ko Leica shooter, but naman ko sa Hasselblad. Okay. So sa Hasselblad makaingon ko parehas lang duha. Mahalon sila ng kamera. But kabaw ko nga branding na nakamahal nila. But generally na feel sad nako nga okay, nindot ang mga Hasselblad ni make sense na mahal siya because well thought of magud siya. So ang mga kamera na gi-design pag 1930s, 20s magamit pag gyapon nimo siya hantud karon. No. Oh, so sample akong kamera katong marag 1940s to siya na kamera. Ang katuyang lens makagamit pa kog mga bagong nga lens, karaan na lens. Mabutangan pa nako siya og digital back. No. So ma-digital pa siya hantud karon. So mas ma-personalize na po na nimo in a way na mura nang nanay karakter imong kamera. So mura siya ana ba? So mura naka-appreciate ko nga okay mo ding mahal ni siya. But sa Leica wa man ko kasuway. Wa pa ka kasuway. So di ko ka ingon na mahal siya na. So but I think branding ra nang duha. Anyway, na tangent dato. Mono Mono.chaotic. Mono.chaotic. And then sa White Brick we are White Brick. And We then, are White Brick. but na ako ganahan ni promote kay kanang Black Press. Oh, Black Press. So kuan siya hopefully inig April snippet lang na siya. Hopefully inig April mo release na may og printed publication na. Printed. Na. Nice. So inig April, summer April or May na natay first quarter issue nga kuan siya. Ay mo pag Instagram para kuan gyapon. Wala na to Instagram, di naman active. Nagya po Instagram kay nagya po website. So maka-follow sa dito. So follow lang mo blackpress.life. Blackpress.life hasta website, di ba? Oh, Blackpress. Na features day dato diha day. Okay, So, thank you okay. niya. Of course. So og sa mga naminaw karon na ganahan mo makakita sa studio nila Jude White Brick Making Space. It's located at the 4th floor sa Mango Square Mall. Third floor mo siguro job. 3rd floor. Atop na ba? Atop na. 3rd floor sa Mango Square Mall. So again, Jude, salamat kayo Salamat. sa imong oras o Salamat sa mga lessons na imong gi-partake ani na podcast. And sa mga naminaw gyapon hantud karon, sa mga suking tigpaminaw, thank you so much. And don't forget to like, subscribe. Kung naminaw mo sa YouTube, just click the subscribe button and notification bell. Spotify po day, follow. And nasa ta sa Facebook and Instagram. And sunod na po na episode, y'all. Peace! Bye. Bye!